Wa na ko'y makut sa bulsa, sweldo kada liba, judog ton, utang na putaan ni karon. Wa na ko'y kwarta, wa na ko'y makut sa bulsa, sweldo kada liba, judog ton, utang na putaan ni karon. Wa na ko'y kwarta, wa na ko'y makut sa bulsa, sweldo kada liba, judog ton, utang na putaan ni karon. Mao kini realidad kung natay kwarta, gasto diri bayad hurot halam makaingunta. Naunsa ba nganong gabi kadali, unom kalibo sa akin sinas listahan ray mabilin. Oy bay pagkapaita gayod, ingani atong kinabuhi murag nagpaguot. Di ka gukod ko murag napas mo, naghuna-huna naghinuktok sa imong mga nagasto. Wa na ko'y kwarta, wa na ko'y makut sa bulsa, sweldo kada liba, judog ton, utang na putaan ni karon. Wa na ko'y kwarta, wa na ko'y makut sa bulsa, sweldo kada liba, judog ton, utang na putaan ni karon. Mura magkilat, makakurat, bago pang kubra pita kapahak, gasto diri bayaran ng utang, suroy gamay bang kasagad. Realidad ingani ang drama sa kinabuhing nang anduing makaani, dagang pagkugi gasto gamay, puhunan ng utang pamasin na makabawi. Dili ingon na nagpakaulipon sa salaping ibay luwang kahago ay hamaang kumpero unsaong kinitanan may dakong katuyuan, bisan mahutdan bayad ang utang, kay mao kini ang kinabuhing ulos ra sa kahitasan. Wa na ko'y kwarta, wa na ko'y makut sa bulsa, sweldo kada liba, judog ton, utang na putaan ni karon. Wa na ko'y kwarta, wa na ko'y makut sa bulsa, sweldo kada liba, judog ton, utang na putaan ni karon. Wa na ko'y kwarta, wa na ko'y makut sa bulsa, sweldo kada liba, judog ton, utang na putaan ni karon. Wa na ko'y kwarta, wa na ko'y makut sa bulsa, sweldo kada liba, judog ton, utang na putaan